plaster ta sa pagpaminaw kanyato karon mga orasa o kumusta ning uban kanyato diya karon nga nyagpanyukad sa ilahang mga buluhaton. Live data mga kabisyo my love sa to ang Facebook page sa DJ Mike Kiling. Personal Facebook account pud sub nato and dire sa may Calabo Herbal Product Just Marketing Facebook page. Like, share, follow, and subscribe. Nalang pud appeal sa tong YouTube channel DJ Mike Kiling. Paligod na lang ko pangita niya na mga kabisyo ha, puslan man. Ilaras na lang gid pud usab tuod. Anyway, ni ato ang tulumanon mga kabisyo my love, so sweet gatod kanato no sa Just Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga Calabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Uluyan, Dilaw, Tawa-tawa ug Manaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Okay? Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jester Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenoves sa 09309-7360009. May buntag pud usab diha sa tuwang mga kapartner karon sa ato ang pagsibya ilabi na diha sa may 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 88.1 Line FM Santo Tomas Davao del Norte, Go FM Trento, 90.3 Kasangga Radio FM Banabo City, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, Line FM Banat Caguait, 88.3 Line FM Banat Radio Badas Placer, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 99.9 or 99.5 Gold Bayugan, Kings FM 88.8, Pipino Mass Media Unidad Caguait, Real Radio San Franz, 94.1 Big Radio Bayugan, DXRL 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, DXRL 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur. Sige, sumong kani mga station karon kanato mga kabisyo my loves. Dahil salamat sa inyong pagtubay kanato sa pagpamina karon mga orasa. Sige, tuyog taw magbalig-on magpalagsikta sa tuang panglawas. Pinagi karon sa tuang mga produkto diri sa Calabo kay importante sa Malaga nga ato ni siya nga maplastaran o mapanukaran kay tuod daghan kay tag mga plano ra bagyud sa kinabuhi no. May nalang gyud ato ni siya nga ato ni siya mapahimungtan kay tungod mura gini siya magtabang nato gituod no. Pero usa mo na mga kabisyo my love, so sweet. Kumusta ning uban kanato diha lolo baba nga mga magsing irog. Usa mo niyang klase magsing irog na sila diha ha. May problema na nila ha. Wala man pud noon. Makapangutana lang ta kanu sa manimulas gignan og I love you ang imuhang hinigugma ha. Siguro kung sila imong pasultion at kabalo. Pero kung nagdugay nagitaon mo sa inyong relasyon, ilabi na sa mga magtiayon ha, mo message ka, mo tawag ka diya saya ha. Magduda na gid mo misis labaw niya kung kalit-kalit ka mo sulti niya sa iyahag loves, I love you so much. Magdugay na kayo mo, nyalihit na lang kayo gid ka lulubaba ang pagsulti nimo niya ana no. Panalag sila lang gid kaayos tanyan. Mo ni sa mga kasagarang reply no sa mga mag-asawa o labaw na sa misis nga matingala bitaw sa ilang banya nga kalit-kalit lang musulti og I love you. I love you so much ha. Tubag mo misis ka kasagaran, sinabi ko ayaw gyud pag inom lagi. Hubog na pug kayo. Mo gini kasagaran pinakaunyan tubag nila ha. Unya lain pa no. May bayan lang nako kung kinsa ka ha. Patyunyod ka ha. Ano lubaba? Alagan kay burag paminaw sa iyang misis kay imposible kay musulti ang banyan niya ha. Dugay-dugay ang panahon.
Makasulti siyang murag lain tao niya. O di ba ka, no? Mo sulti mo ang misis nga. Pila may kailangan ni mo. Murag binuhatan ng punda sa mga anak, lulubaba. Kanang manya-manya, palambing-lambing taon tuod sa ilahang inahan o niya tapos di ay tuod na ay kailangan. Gani. Napailayan din niya ha. Baka akala nyo. Kanyang Moingon po siya di mo misis nga, wow kasabot, ha? Kung unsa may mo ambot, pasabot ni mo diha, naglibog ko sumong kugalingon. O moingon po di mo misis nga, nakay sakit, ha? Pag inyong siguro tambal. Pero pinaka common kayo matubag si mo misis niya sa nga niyang style ya. Moingon kag I love you na sa ila ha. Matubag na sila ng babae ka nyo. Ayop ka. Kasala siguro ka na ako. Ha? Pero kinigi pinakaayos po kayo ng tubag sa imuha misis. Kung galing makuratan saan na sa imuha. Unsa man po lulubaba. Kanya moingon siya nga, ay shush. Gusto lang yung kamuskor. Ikatik mo yung kanya. Ipanangit pa ba na? Dugay na mong magtiayon, lulubaba. Manyang higyapon nyo, kaya pwede pasakaan ka pong kagkasuhan niyang muha niyang harason na yung mga misis diha. Labaw niya kung wagay siya ganyahe o wala siya sa mood karo mga ingaraw mga takna kay untun tutok. Grabe po ka o niya siguro ang gabiin nyo. Tunong-tunong po duguras po, kimurag laing kayo sa tanyan. Ting panyud to sa uban kita pod. Lahi po datong gipanyud to. Mo lagi. Ala sige, basta importante sa malaga lulubaba nga dapat sa kanunay sultian mo yung misis anak pod para dili na siya mahikurat sa imuhang panalagsa kay ka musultian na sa iyaha. Bitaw gani. Nganyo bitaw panalagsa kay mo musultian na sa inyong misis? Kung ako bitaw niya yung misis? Sultihan niya ako perminti eh. Ha? Salain no ako perminti isulti? Ha? Kadili niya ako misis na ko isulti. Dagga mga benepisyo nga pwede niyo makuha pag sa kanunay perminti kang magsultig. I love you, mahal. Unsa man diha lulubaba? Unya, ha? Higugmaan po balik niya. No? Unya tapos ma-memorize na niya diya sa imuhan. Makonsensya siya mabuhat po og kagalingon niyang mga sala. Ha? Sige ba ito I love you to kong mister na ko? Orag makonsensya man ko magbinuang ko pero di lang siguro ko pasakop. O niya ka magbinuang magay niya butan kayo misis ni mo. Ha? Pakaunyon ka. Palitan kag mga gamit. O di ba? O siya hiluton ba ka? O asan ka pa? Kaya kini mga babae mapalanggaon yun kayo sa tanyan. Kung yun sa inyo mo pagtatar ang imuhang asawa mo po'y balik anak diha sa inyo ha. Lain ni sila. Kung maayo ang imong pakita, maayo po ihatag sa imo ha. Pag dili gani, dili po. Kita kay maayo o dili maayo o kita pakialam. Ang kung gusto na to, mo gimatuman. Pero pag sila gani diha, sa tinuod lang, kung maayo mo ipakita sila, maayo ang makuha po niyo mo, no? Kung dili po maayo, mo po'y madawat ni mo po dusab diha sa ila ha. So, mo lagi niyan niya kanindot sa mga babae. Palakpakan diya ito may kiling ha. Gani. Kung imuhang pakitaan o taas o dakong respeto ang imuhang asawa, lulubaba niya palitan pag inimong makakuha no mga gamit unsay gusto niya i-surprise nimo samot kang i-surprise gid tuod anak niya no mangita po na siya pagi nga i-surprise yung pagka anak niya di ba kay kini mga babae nabuhi magunin sila sa fairy tale nga panguna-huna mga teleserye nga murag sama sila og mga bida sa ilang kagulingong storya pero kitang mga lalaki kita usahay mura tagsamag mga Prince Charming. Adya sa ilaha, kiliran. Pero pag magkadugayan,
mahimo niyang kontrabida. Salagma na jud kay ma-maintain gyud nimo nga niyang style diya sa inyong duha, no? Sige, og padayon ta sa tuwang panyaguban sa gihapon usab. Ilabi niya sa pagpahimsog, pagpalagsik sa tuwang kalawasan. Kay karon mga takna, kabayo ko uban kaninyo nagluya. Ha? Okay, bugno kayong panahon kagapon, samot na karon, lami kay bukot-bukot, no? Pero kailangan natin gumayaw-gayaw, kailangan natin magtrabaho. Pag di tayo magalaw-galaw, paano na natin pamugas natin? Ha? O sao naman, nga nagluya man ka, dapat manggani good. Ha? Nga na kay pang dipensya. O kusog kag kusog nga mula utay, hantod, gabi o hantod ugma. Angelic C vitamins ang tumara para protektado o himsog ang panglawas. Ganya nga mukaon og nindot sa pagkatulog inyom sa Sir Angelic C with sodium ascorbate ni siya, ha? Nga vitamin C, ang pinakapektibong vitamins nga dunay mga herbal content, ha? Punyo sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus o sa bakterya. Sir Angelic C with sodium ascorbate, ha? Pabati mo 0917-509-5493 niya to ang text line. Dini mga kabisyo, my love, so sweet. Pwede mo pag-greet dari ka nato sa gihapon, ha? Okay? Tapos katong aduna na yung mga kalabo product nga napalit diha mga kabisyo. Sulti ko kung unsa inyuhang gibati or unsa nga libyo, unsay nakanindot nga imuhang na tagamtaman sa paggamit sa itong mga produkto sa kalabo o tagan ka na ko og 50 pesos nga cash dari ka nato via GCash sa imong pagtawag diri sa to ang contact number 0917-509-5493. Okay, hala sige. Tawag na. Alright, paabot ko sa itong pagbalik taon-taon sa gihapon usab mga kabisyo, my love, so sweet, ha, diri sa itong programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban mi ninyo kini ang inyuhan DJ Mike Killing. Oy, maing buntag di ay nila nga Neljon Iwok. Lahi man ang utok kay pasingot timbaya ang pinakagwapo subasta. Di basta-basta. Neljon Iwok. Tay kalabasa diha. Hello day ni Ma'am Rosie Arseno. Hello. Shout out property managers and Big Daddy's Travel and Tours. Oy. Commercial. Pero shout out day. Okay. Thank you so much kanimo Ma'am Rosie. Okay, daghang salamat sa paminaw, sa paglanog-lanog. Hello day ni Anthony Romo Mier. Good afternoon. Joseph Bioms. Thank you so much sa pag-viewing sa itong Facebook Live. Okay, comment lang mo mga kabisyo, my love, so sweet sa itong pagbalik dari gyapon sa itong programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban mi ninyo, of course, kini ang inyong DJ Mike Killing. O kini po, diyan inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini, si Lolo Baba, ha?